Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha no? Shout out to ninyong tanan no nga naminaw ating dramaha no. Anong sunod ating dramaha? Shout out to ninyong tanan. O plihag day ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung na ako'y mga sumpay sa drama nga akong ipang-upload. Mga ka-listeners no, mga ka-followers. Bayno, dito maglangan. Di ang laing sumpay ning Sugilanon. Sinuwat ni Glenn Pino. Bye-bye, Papa. Part 16. Kay mangita ko kayuhan, mga anak kita huli kaayo. Si Corina. Nalang siya dungay. Nalang Corina, no? Ngayong pagpaminaw sa Lex Pino. Kuan. Dili ako mo na ituyo ni Corina, oy. Si Dungrige. Siya mo na importanteng tuyo ni mo. Bless ko, Tito Grigi. Lespot ko, Tito. Uy, pagkabuotan na ni mga bata. May na ako para ninyo, ha? Itong paborito ninyong chicken. O may ihatag sa kuninyo karong taon, ha? Yay! Miles, si Mama, isigahan ka sa mata. Ay, Corina, may dakong pagkaon para sa mga bata. Ganahan kay sila anak, kay mga paborito din na nila. May nasa ko para nimo ug sa imong mamatan siyang. Tuwa ni Apyot. Apyot! Ang atong danga! Kadiyot lang, sir. Sir? Oh, say, sir. Gitawag ko na mo, sir? Ha? Miles, mahimo bang moadto sa mo sa tindahan? Maimportante lang may istoryahan si Sir Greggy din sa balkon. Sige, yung sapit ako. Dudot, Miles, nakadungog ba mo sa akong kisulti o wa? ay, nakadungog man, Ma. Katungokon mo. Unya, Kay na. Nasuko ka ba na ako tungkol sa among pagani? wa ko masuko, sir. Pero may buot lang kong klaruhon. Klarohon? Oo. Pasensya ka na nga nagadisturbo yung ko ninyo, ha? Labi na gani mo. Wa ka makadistorbo, sir. Wa, cute. Pero may gusto lang kong isulti ni mo, ha? Nga hinaot nga, musabot ka. O anong di makakumusabot? Pero may mo ba? Di ko ganahan nga tawag ko ni sir. Pwede ba nga Grigi na lang ko ang itawag na ko? Dili ba mo na itawag ni mo na ako atong niyapas Francine? Gitawag ko ikaw, sir, kay giisip na ako nga amo ka sa akong bana, ni Francine. Nga iya kang boss sa gitrapahoan ini dito sa Cebu. Dili ako mo itagias kumpanya nga gitrabahoan ni Francine dito sa Cebu. So usab na kong higala ang general manager. May pinagsamahan mo gud mi. Mo nga dili gid siya makabalibad nako kung may ihangyo ko. Sa laktod, ikaw lang ko nga mitabang ni Francine aron may mutang dito. Bisa na tingalig ingon, anak. Pero dako na kaayo na nga contribution nimo nga rinamo. Contribution nga matawag ta usab og nga maayo man tingali ang imong intensyon. Pero sa pagkatinuod, supak sa kong kabubuton og sa among mga anak ni Francine, ni Dodot og Miles, nga malayo siya namo. Og sayot kagyud tingali, anak, kay suod man mo si Francine. Pero naa naman cute na. Og kabubuton sab gyud ni Francine nga makatrabaho. Og naay arang-arang nga sweldo para namo ngayang pamilya. Labi na cute para sa mga bata. Maong wa mi mahimo. Bisan sakit, amo kining gidawat. I'm sorry. Wa ka tingali ang ngayan nga pangayuan og sorry. Kay maayo ang imong intensyon, dili pa? Kinasing-kasing kang mitabang ni Francine nga suod mong higala. Nga matod pa ni Francine nga mo, ang inyong kasuod sukad pa kaniadto. Labaw pa sa managsuon. Ug di na lang tingali na ko tasun pa ang istorya. Moderetsyo na lang kong sulti nimo.
nga gusto na tingali tong imong pagtapang namo. Sa pagpasud ng trabaho ni Francine dito sa Cebu. Ug murag awkward tingali kaayo nga musulti ko nimo ini, pero sabta lang sab ko, Sir Greggy. Pasaylo ako nga musulti ug manghangyo nimo. Nga hunungon na lang unta nimo ang imong pagtapang namo. Unsa? Corina. Kay sobra na kaayo ang imong kaayo nga rin namo, Sir Greggy. Mauwaw na kaayo minimo. Sa dili pati katubagon anang imong matawag baka og hangyo o pagdili baka nako. Kay wa mo makauyo nako. May ipangutana sa kunimo. Please, Sir Greggy. Ayaw lain na sa pagsapot ang akong giingon. Pamatiya palihog kining akong pangutana. Kay kung satisfied ko sa imong tubag, dili o dili na jud kumutaan pa ining dapita. Mangutana ko. Diin ko dapitan na sayop sa akong gibuhat nga pagtabang ninyo ni Francine. Diin man. Usbon ko. Kung satisfied o kumbinsido ko sa imong tubag, matuman ang gusto mong mahitabo. Wa na'y grigi nga magsamong paniyo din eh. Tubagang akong pangutana, Corina. Diin kong dapita masayop sa akong gibuhat nga pagtabang ninyo ni Francine o sa inyong mga anak. Diin. Perte, pray. Nga no, dili mo manawat kaning paborito niyong chicken manok. Ay, nga, pagkumuta, ay. Pagkalamihan, ay. Kung saan kanina ako paghurot, no? Di yun mo ganan, kay, hinahidayan ko ni kaon ron. Kung dili yun mo mungaon na, Ayaw na yapyat, uy. Bitaw na yapyot. Ayaw po. Magdag, ayaw. Di mo yun ka, mudawat, Mapanos, Lami, anak ko yaw eh. Turo. Gutom ko chicken manok pa. Ha? Gutom ka? Ako di ay. Iguan mabot ko. Paborito na ako chicken. Na, pilde yung maglaway, ani ba? Chicken manok. Karaunan ni mo na yapyat, uy. Maglaway yun mo, Nerog. Masuglan ko ni kaon. Subukan kayo. Tanawa nga ra. Nyawa, subukan kayo. Kanon ba? Kanon? Ayaw na ka na mo. Onyag dili para na. Dili maguna para imo. Kanon ba? Kanon ba? Ayaw pa. Ano magdili para na ako? Di mo ganahan kaon, Yapyot po. Natingon daming di mi kanan. Wow, good. Ipa ko yan, no? Oo, bitaw. Sino yapyot po? Takalag sulti. Butbuton. But-buton eh. But-buton na, Da. Bahal kinyo kung tawag gunog bisa kung sa. Basta pag inyo kung ingnon nga kawatan, okay ra. Tawagon ko but-buton, tawagon ko kawatan. Basta, hinayin ko na nagkaon ba? Wala ko inyo sobra na. Hotdong ko na nagkaon ba? Ayaw pa. Hotdong ba? Ayaw pa. Nalaon siya kayo. Ayaw pa. Sige, paulit niya kuya. Tinaw na to kinsaray kapaan. Ngano itong gawaan ko? Mao. Hindi man ako niusikan. Hotdong ko manikaw na tambuko gani. Hotdong kami kahumok ko magbuko ko. Ay, mayuntak matukan ka ako ni mo nakan ukurot. Ayaw pa. Ngano na matukaan ko? Nganiaman sa iced tea. Ay, niya pa Supring. Nga Paris. Di mo na ko ng imnon dahil nagurot. Tukan dahil ko ni. Laina. Kanon ko ng chicken manok be. Dudot, Miles. Kanon ko ni be. Ambot sa imo. Sige, tuway kaon kay paakon ta ka. Nao ka? Ano pa akon mo ni mo, Miles? Nga dili mo. Nga dili man mo mudawat Bebe, pa akon na mo. Langan. Saon si mama man be. Unsa si mama ninyo? Uy, Miles, taka sa biyawi kay. Ikaw ha? Kuman ka mama na. Karaon man na yapyot be. Sugsugan man kayo be. Sa luwayon man ta. Tsak din na siyo. Nayapyot, sapyot. Nugsog man. Nugsog di ay. Pero, ang samantang imong giingon nga, Miles, nga, si mama man be, di ba una na imong mama niyo? Dili mo pakan o
chicken manok nga lami kayo? Sige, Jud. Kumandyo kang mama. Kitinod man, be. Makasak man taan ng mamakak ta. Oo. Makasagid mo anang mamakak mo. Maong, maayo pag mo sorte lang mo tinuod, kay maluoy pa ko ninyo. Pwede na gatong tapigan ng chicken manok nga di mahibawan mama ninyo. Kung kanang dili makabantay sa mama ninyo, kanon yung sekreto ang kanibang kuan, bugdo. Unsay bugdo? Lami kayo lami kayo nagtalapan at chicken manok ro kan bugdo. Sino'y sapyot? Sino'y sapyot? Di man na bugdo. Kuan man na ka ng boss, Nayala si Dodot. Sapyot. Bos o bugdo. Mauna na, oy. Maunay laming kanon. Bisag kinsay pangutan-on. Bugdo. Kalamyan niyo. Sige, Jud. Sige, Jud. Lakamars. Tsukan ka, mama. Oh, makatala kita na mamakak. Muling. Tanaman noy apyut-sapyut nga. Ibauron ba kunutan ni mama pagdawat ini? Tanaman siya, di ingon ko, Sagad, mamakak. Kanya kay mitugan naman mo. Tipigan ni natong sekreto. Kanang dili mahibawan ni mama ninyo. Ha? Bag malipat ka ni sa mama ninyo, inyo nang habahabo na yun, ha? Ato nang tipigan noy apyut-sapyut. Oo. Kay may akong giingon. Kay, wa man ka mamakak, Miles. Yay! Yes! Asam na to ni Tapigi. Taysa, ni sapyot. Unsa man ay kistorya ni mama ko rin ni Tito Gregi. Ganina nun sila nasultiban. Bitaw noy. Og kanang mangutan na po ko. Kipaw ka, nga nung dili na gusto si Mama Corina nga mudawat may bisag unsa, basta gikan ni Tito Gregi noy. Kipaw ka? Usbo na ko ang akong pangutana, Corina. Di kong dapita masayop sa kong pagtabang ninyo. Nahibaw ko nga bisan unsa pa akong itupag. Masatisfied ka man ini o dili. Nasayod kong dili kagihapon mo hunong sa pagtabang namo. Ug sa unsa ka ang hinungdan? Wa ko ikatupag nimo ana. Ang ako nga unta, musanong ka sa akong hangyo. Gikasubo ko, Corina. Gipasalig na ko ni Francine si katapusan na mong paragsulti. Sawa pa sa mularga pa ingon sa Cebu. Gadili tagid mo talikdan. Lainon man nimo sa pagsapot. Buot ka man gud ka nga mutapang namo. Nganong wa man ka mangitag katrabahoan ni Francine dinhi sa probinsya nga maayo ang sweldo aron dili na siya malayo namo. Ngano man, Sir Gregi? Ha? Ngano man, sir? Unsa? Dinhidi ay siya o maunay imong gihangyo niya. Pero wa siya mamati nimo o gibilin ko ng iyang mga dapara ninyo dinhi. O matan siyang. Pastilan. Wa siya malain sa imong gipanulti. Mura dili man maayo ang imong gibuhat, Corina. Sa imong gibuhat, imo siyang giinsulto. Ma, bisan kinsa naman tingali. Bisan gani ako nga imong gisultihan, ana. Bisan kinsa nga naas iyang kabahin, mahimong wa siya makasulti nimos personal kay maluoy ba kaha siya nimo o unsa. Pero bisan kinsa kitingali, makaingon nga kamo pa'y gitabangan, kay kamoy nang inahanglan, kamo pa'y mo reklamo. matan siyang. Nga sa ato pa. Nasayop gid ko, ma. Ay, ambot lang nimo, Corina. Matan siyang. Huna-hunaa, ha? Kung sayra ni Gregi si Francine dito sa Cebu, bahin sa inyong panagsulti, buon sa magkaha ang imong bana. Mupasabot na pud ka ni Francine. Kung kinahanglanon, ma, why problema? Wa bitaw na'y problema sa pagsabot nako.
Pero, mahibong yun si Francine, anong ingon ini ang imong gibuhat? Unsa? Nagkasabot ka ba sa buot kung ipasabot? Ma, Ang ako lang ba kung mahibaw siya ini? Unsay masud sa iyang hunahuna? Wala nga po tingog-tingog ay mamahog ng baba aron niya ba? Sala ka na ito iyang yun ang una may ito silang gistoryahan ni Corina ro. O salan po kalay ilang gistoryahan nga pulos man sila seryoso kung mga dagway sila panagsulti. Anak, nagkasinabot ba ka ni sila duha no? Sao naman si Francine, uy! Wag yung tingog. Layo, isang panlantaw. Murag nabot mo sa storyas ng panlantaw. Di na lang ko mo ikham kay tagaan na po doon niya kong mental kindi. Matambal ko no karat sa totoon lang ng COVID. Ako eh. Uy, wala. Dunggurge. Ngano ka, oy? Nakatawa ka mong kalit niya? Noong sa ka, dong? Ngano ka, oy? Dunggurge. Noong sa ka. Ngano ka, dong? Oh, kalit pong hilom. Og sa ako pa mukatawar po ni Balkalitron. Ka, ano pa ko? Unya, kalit po ni Rong hilom ron. Ingna ko makakon. Awa. Katagan ko. Tagan gihapon ko. Sala kayo sunod ini, ha? Lingion akong palit, be. Nagtanaw na ako. May batabi kalitog na bang kapit, bang patay! Limal! Mananap! Nyaga! Tampalasan! Patakal kang labang masaka! Mag-iiko ka! Sorry, sir. Idukod mo ko sa kong anak kami kahit ang labang sa sada, sorry, sir. Panuway ay! Dili ni bata, inano maning tako! Sorry, ha? Wait, sorry! Sorry. Dagan no rin ay. Naidinagan na, no? Murag yung. Imo tong sayop, kaya naglingi-lingi ka. Tanghag lang. Ngano nga kumansadong rin eh? Ako di may kalito katawa. Wado. Larga! Pagbat ko sa mga pagdayab, ha? Sa sunod, dong ba? Maayong pagpaminaw Pagmat ko sa po Lex sa imong Pinoy. pagkatawa, dong. Kaya dilit na magpugwat o magkuyawan. Ha? Wado. Siya ba? Hindi na sa komedyahan, o. Magsigalit katawa, dong. O, kaya magsigil ka katawa. Padayo na, dong. Tuara pa. Nagasukod na po. Naibawa ka ba kung anong kalit kong nikatawa, Piot? Naibawa ka ba? Kasay yun. Angang, wa mo ka mukha litong hilak. Gago! Thank you, dong. Thank you. Sa kaasa ka gani butang nga, Piot. Wa ka gani tinarong. Bitarong. Ngano, bito, kalit ang katawa ka niya, no? Anong kalit kong may katawa? Nahimuot lang ko ni Corina, Piot. Nahimuot lang ko niya. Uy, ngano, madam? Nahimuot ko no. Ngano, dong, Grege? Muuli na ko, Corina. Sa sudod adlaw na tingali ko mobalik dinis inyo. Hain naman tong akong mga apo kay mananghid ko nila. Moingon ra ba dayon na si Miles nga mudiretso lang kog uli usahay og dili musulti niyang muuli na di ay ko. Gipahipos na ko sa inayhay si Miles, ma. Samtang si Dudot, gipahipos na ko sa kanding. Mao ba? Huwaton lang di ay na akong mauli na sila. Pero maayo sabi noon nga wa pa sila kay may ipangutana di ay ko nimo. Karon lang ning sud sa akong huna-huna. Unsa man na, ma? Gusto kong musulti ka nako sa tinuod.
Sa tinuod nga unsa pa? Sulti na ako sa tinuod. Nagkamatikod ka bang may gusto nimo katong Gregory? Ha? O baga ko, Corina? Matansyang, unsa ko nang imong gipanultim, ha? Madunggan ka sa mga bata. Tingali unyag. Di ba gisugo ni mo si Miles nga manguha sa hinayhay? Samtang si Dodot sa pagkuha sa mga kanding? Why ba kadungog na to? Kay kita ra din, he. Magkuha pa day kog utanon, ma. Kay mag-utan mi para panihapon. Pagpundo, Corina. Seryoso kong nakigsulti ni mo. O baga nga akong pangutana. Naunsa man ka, maoy. Ano bang ka na may misud sa imong hunahuna? Kay nga no, imposible bagod nga dili mahitabo. Di ba may posibilidad nga ingon ana? Mao hinungdan nga ganahan gud siya magbalik-balik din his inyo. Nga buot gud siya mutabang. Kay di ay... Basta paman nila yung paninayay, ma. Asta man nila ko ibutang. Si Miles, ma. Ako sa ring arion. Sa iyang kipakitang reaksyon, murahin noon kinig nagkumpirma nga husto ko sa akong pagduda. Nga nakamatikod siyang may gusto niya si Greggy. Kalaing ni Lola Tansyang. Dili day ka din ni matug sa amo, Lola. Bitaw, Lola. Ano na lang tulog? Hapon na ba ya? Hapit na mong ngit-ngit. Maugit la. Makasugat gani kang ungo sa dana. Kikiton jud ka. Mo. Mao. Uy, kay nga no, dili ko maantigong mabaw sa ugit-git. Mubaw, sige day kag na mangit-kit, Lola. Ay nga no kong dili, oy. Bisan paghangtod mga pangag o mahuros ning pila na lang nako kagipon. Kalain ni. Lain tikang tanawon kun itay mapangag, Lola. Maja, Lola. Unsa may nakalain ako kun Si Miles. ako'y mapangag ha, Miles? Unsa'y nakalain? Ayaw na lang, Loy. Ayaw na lang, Loy. Nangatawa o rin nagduwa ay. Oh, Gikatawan ko ninyo. tawang Miles. Ano magkatawaan man ko ninyo? Kasabot uroy mo, no? Kamuha. Isumbong taron mong mama ninyo, Corina. Nakataon na mo, ha? Si Lolay. Mamangkot. Mao. Bantay mo, ha? Kailangan ko kalain, Lola. Itaw, Lola. Ay, Lola, kalain. Gamay naman lang kagngipong good. Niya, kung magkinikit ay mug sa ungo, bi, mahurot ng imong ipon. Lagos na mabilin. Botangi. Bitaw la. Tamoron, ha? Bitaw la, ayan lang pagsukol sa ungo. Laki lisod na. Hilang dadat. Ayaw Ikaw, pa. ha? Bitaw, Lolay. Ayaw lang ulit pa. Sige na. Ano Bitaw lang la. tulog sa amo Bitaw pa. la, serious la, oh. Tanawa. Ano lang kapuyot, Daddy, samtang wa pa si Papa Francine. Ay, nga no good. Mingo man kayo magapila. Unya ko na kay kuan ka ng naaka kay imo man mi nga istorya-istoryahon bisan unsa. Bitaw, Lolo. Ay, kining mga apuhag yun. Dinala. Ay, Kay apin ni mo, Lola, no? Apin ni mo, Lola, no? Diyos mo, soy. Ilong nasod. Kunwa ka, no? Matinila kay mi si Kuya nga makisgot ni Papa Francis. Ay, nawa. Mahilak na sa dugo, ani. Ano lang yung da, Lola? Ano lang yung da ba? Ginoo ko. Kining mga apuha, oy. Ano lang yung da, Lola ba? Ano lang yung da ba? Ano lang yung da? Ano lang yung da? Hindi na, Lola ba? Sugot na pa. Sugot na, Lola pa. Sige, no. Sige na, Lola.
Ay, makahilak sa pinuod ta ninyo. Ala, sige. Ani ko rom gabi una mo higda. To paranta mo inig pangatog. Yes! Kaluoy ko ba sa ako mga apoy ko rin? Giingnan tabitaw kang ani ng kamatug. Umahim umanggod ka ani ng kamuistar din eh. Di pud ka. Ay, unsaon nga na amasap ko'y atiman nun dito sa bay. May mga iro man tang gibuhi po dito. Wala ito ni mo pakanas imong pag-ani. Ay, di pa kaunggod nga dugungwa. Nga maluoy man kuha ng mga iro Kay, bisan tuod mananap na sila. Pero, makatabang baya po natong bantay sa bahay. Dili pa hinoon tumapas mo. Masayo lang ko mapuhon og uli aron malawgan ako sila. Sige pamuhian ang mga iro maoy. Ay, wag ka lang mahibaw ko rin kung unsa ka mahinungdanon ng naasap tay mga binuhi. Sama sa mga iro. Parihas gud ninyo din Naamoy kabaw, naasab mo'y mga kanding. Kay matod pa nila, kana kunong mga kahayupan nga atong binuhi o bisan unsa, mao kuno nay musaho sa mga sakit o unsa diha nga mahitabo unta sa tao. Ilabi na sa tatungod. Mutuo ka man ana maoy. Istoryara na uy. Ay, bisag mo ingon ka pang istoryara na, pero mutuo gyud ko. Kay para na ko. Namatudan ko na sa daghan ng mga hikayon. Si Mama Tansyang. Bitaw. Mayong pagbuminaw Maunang, sa Lex bisan Pinon. mga hayop na sila. Dili gyud na nato sila ang pasakitan. Kay bisan tuod, wa na sila espiritu sama sa tao. May kinapuhi bayat po na sila. Maantigo bayat po na sila muhilak kung masakitan. O mubati nato kung makita nilang may sakit. O baka may problema ta. Sensitive kaayo na sila, uy. O lagi. Mutuon ako ni mo ma. Di na ko makiglalis ni mo ana. Ay, wag masabgo ko makiglalis ni mo. Misulti man lang ko. Hi, kanimo ma. Ay, tuod. Okay ra ka? Utan na ba sudan nato ron sa panihapon nga sinubakan o minantika ang isda nga budburon. Mao man gud ganahan nga isubak ni Francine kung magluto siya utan dinhi sa amo. Ay, kalami anak. Bisan ako. Mausag kinay lami nga isubak basta utan. Labi nagpaituso nimo ang subak unya luyahan pagyod Unya gawa sa kamunggay may tukog banog. May galay, agbati og sikwa. Una butangan dayog sibuyas dahon inig dayong haon. Pagkalami naman gyud sa utan. Humort gyud kaayo. Para nako dili gyud ikabaylog lechon baboy. Wapay kontra. Makaayo pa gyud sa lawas. Pero abi mama, di lagi ko kakuha sa linutuan ni Francine kung mag-utan maoy. Kada kung mag-utan ko no. Ganahan magidunta nag-utan si Dodot ug Miles. Pastilan si Miles. Mangureksyon gyud na. Moingon gyud na nga mas lami ko nung muluto og utan ang iyang Papa Francine kay nako. Mao na nga attach jud kaayo ng mga anak nimo nga tong Francine. Kay bisan tuod ang maahan siya. Siya man mismo maniguro magluto para sa iyang mga anak. Para ninyo nga iyang pamilya. Kugihan man gud to siyang magtatunog luto ma. Bisan unsa. Unya punan pa nga ana dinhi sa bukid. Ikaw dili ay kaanad nga taga-dinhi naman ka. Magkat-ungog ka. Naninguha pa ako nga makaapas-apas ko sa linutuan ni Francine ma. Pero lahi ra gyud ko nooy ingon ni Miles. Ug bisan gani ako, akseptado ko man nga maayo gyud muluto si Francine. Ug maunay mamingawan gyud ni Dodot ug Miles sa ilang amahan. Oh, ma. Hingos-hingos ka man. Gisipon ka? Si Mama Tansyang ba? Sugsugan yung kaya na siya. Ay, wako'y laing ihangyo ni mo ko rin. Nabugtiin taon ang paninguha o pag-antos ni Francine para ninyo.
Ma, Pabilin sa imong pagkabuutan o pagkamasaligan nga asawa. Kay dili ka na gid makakita paglaing bana sama sa kabuutan ni Francine. Matansyang. Kanay, may balik na lagi kag inom dong grigi. Oy! Ligo di Abyot. Okay na ang present. Tungod sa kainit at panahon ba? Bisa gabi medyo alimot maghihapon ni Steris, no? Pag-ipis ugi mong bino, Abyot. Nailang baso. Di ko dong ay. Di ko kabalibad ba? Amo. Kung ikaw ang kong pangutanon, Abyot, seryoso niya. Di ko gustong magbinuang ka. Kaya bisag giunsa ko pa pagtudlo ang akong kaugalingon nga malimtan siya. Kung sumayangay kong buhaton nga dili magyud mawas kung unahuna si Corina. Unsay may kong buhaton, Abyot. Sala to, no? Kinahanglan pa ba nga kung usbon pagsulti? Ayaw na lang, dong. Libaw ka ba, Abyot? Nayabag na ko. Nabuang ako. Sa ka bang... Kalit ka bang may barog sa mong gilikuran? Kung anong tinuto yung kisulti, dong? Kasi tinuto yung kisulti? Mayo mo lagi kang tubag, dong. Ha? O si maayo lagi kong mutubag? Dong Gregoy, nunguta na pag yun, ingon ka nga nayabag na ka, nga nabuang na ka, tinuos ka na. Buang? Panagutom mo dyan mong bayo, ha? Ay kalagot no, ha? Matinuod na yun ng imong kalagot, ha? Ako mal no, ha? Karmal, very cool lang doon. Piwi, pahawas kong tubangan. Pahawas kong tubangan, ha? Samtang nakapugong pa ko. O say nga, dong. Pahawa! Perti, oy! Kakuyaw din ng Grigis, ha? Mao din ni may gugmat ang wala sa lugar. Mayabag. Mabuang. Ew! Pero... Gwapa sa kayo ko Corina nga asawa ni Francine, oy. Kay ni Ma'am Daisy nga asawa ni Dong Ricky. Gwapa na. Buutan pa. Ay, insa may dili mayabag kung dili mabuang na, ano? Hello? Milagro ang nawag ka. May nanawag din ko Ricky sa cellphone. Wala na. Ibaw na. Ibaw na kung kinsa na yung nanawag. Basta mingon gani siyang milagro nga nanawag. Himala na gina. Si Ma'am Daisy na gina ang iyang ikasultay ang iyang wife, himala gitoon. Kay taon-taon namang wala magparamdam. Salang buhi pa dahil siya, no? Milagro nga nakuno nagkapang ang Paulis Bay, disi. Anong di naman ni mo ihurot diha ang imong panahon sa pagsigig suloy-suroy, sa pasigig biyahe uban sa imong laki, nga mo'y bugto mong kalipay. Wa ko mga kusar, kay may agi ka na. Shit na kun shit! Basta kay di ka na welcome dere. Ug ayaw ipasangil ang imong anak, nga kauban nimo karon diha kung asa ka man. Kung di ko interesado nga masayod kung hain ka, yes! Bay mo gihapon kini, but I'm sorry. Di ka matawag nga usa ka asawa nga wa sa bay for more than 3 months. Ug ayaw ko patuhuan na lang iyong gingon. You're in a business trip. Ha? Okay? Complicated and confusing na kayo ang imong mga rason ug mga kanang mga panulti nimo. And very obvious nga wa ka magsulti tinod. Don't worry. Your life is your life. And I am no longer interested nini. Period. Gaan ba lagi kunong gurigay? Kasi Ma'am Daisy, gito mitawag sa?
Ganaw na ibawam ka. Basta lang. Muli ko na siya this week. Uy! Patay! Muli siya Rodriguez? Magsugo na po kag-among kalbaryo ni ini, oy! Kauban ko nun niya si Toby nga mong anak. Tumas! Samok! Mabalik og sakit ang among mga tiil, ani? Kasi mo balik og sakit yung mga tiil. Ang! Basta na, Ma'am Desi, og sa Dudong Toby. Magasiki, magkamigkinto, oy! Kisa may dili sakit ang tiil, ani? Hey, basta dyan kini mo apyot. Pero no, kuan ba? Kining kuan ba? Unsa? Kung may baho si Ma'am Desi, bahin ni Corina, usao naman lang. Mayong pagpaminaw sa Lex Ano? Unsa makas Ma'am Desi, dungoy? Ha? Usao naman dong krigi, oy? Kung ganong may bawa mo siya? Imong sayran? Ha? Dong krigi sa rin. Nag-ingon ba na ikaw? Nangutana lang ko. Imo bang sayran? Dili dungoy. Sayran yun. Uy, unsa ko dire? Tip! Bitaw no? Kada ko kang gubot, may tabo na no? Gitubag na nimo mismo ang kaugaling mong pangutan apyot. Ug nasayod ka na kung unsa ang sulod nga may tabo kung galing hisayran niya kini. Sayod ka na! Kumusta man ang inyong trabaho din, Okay na, Sir Franz. Sugod na, Sir. Ayaw mo kalimot, ha? Mag-overtime ta, bisan og duha lang ka oras. Kay may apasuntang quota for shipment para sa sunod semana. Og manubag ta sa atong amo kung dili na to ni makuha. Magtinibangay lang ta, okay? Okay, sir. Sige, amping sa trabaho. Safety first, good. Muna ilabing hinungdanon. Kumusta rin karoon ng akong pamilya dito sa amo? Nagkapanihapon na baka sila si Corina? Dudot o Miles. Unsa kay lang gisudan karon? Dinhis kumpanya nga ako gitrabahoan. Libre og lamian kayo ang pagkaon. Sila ka dito. Ugma, magpadako kwarta ni Corina para silang konsumo dito. Sige lagi kutan ng atong sudan, Makorin. Kung dili utan, isda. Unya ang isda kung dili ununan, tuwahon. Ano dyan ta makasuwag balik og baboy mo? Bitaw mo, bisag chicken manok na lang. Chicken manok? Chicken manok ba? Mahimo bag, dili mo magtabi diha. Ni ata tubangan sa grasya. Sorry, ma. Nangutana na gani kung ano nga wala ta magsudag baboy. Kay nagdaginot ta. Kinahanglan pa kumupasabot ninyo, ana, ha? Dudot? Miles? Oh. Nagtinanaway man mo. Oh. Nasuko mo na ako? Wa, ma, uy. Wa man gud ma. Wa nasad mo balik din si Tito Greggy, kuya, no? Tag-an ra ba unta taniya permi og chicken manok? Gani. Nginawa naman mo balik din sa ato si Tito Greggy, Makorin. Mao. Taw-taw na yun siya nga wa mo ni sa ato. Ngano di ma? Bungol ba mo? Ni atas at tubangan sa grasya. Dili mo magtabi. Di ba mo magkasabot? Oh, mitanaw man mo na ako. Unsa man, nasuko mo nga akong giistoryahan, ha? Wa man ma. Bitaw, ma. Wa man good. Lagi. Pagsulti lang mong nasuko mo na ako. Prangkahilang ko ninyo. Lain na ni mama sa. Dali naman kay masuko. Dili na inong tagalan mo kaon. Ito, kuya. Kamay raga ni istorya ba? Suko dayo, no? Dili mo na siya yung una sa una.
Basi kahit plat si mama, kuya. Ambot lang sa iya, ha? Pero ko na si Lula Tansyang, no? Di kayo siya masuko. Hadlok pa sa Lola. Kay kasabaan man. Basta magisgot sabta ni Tito Greggy, no? Masukupod siya, no? Mo, Jud. Ngano ka, kuya? Ambot sa iyo. Ari makamangutanay nun ako. May malaki balo ko. Si mama lang pangutan na. Nye! Aron nang gigasabaan ko? Di koy. Pangutanan niya ako nun ni Lola Tansyanday. Kung nga nga, wala mo balo si Tito Greg din sa tuwa. Pangutanon ako si Lula Tansyang? Oo. Di koy! Basin masuko po si Lula. Nga nung suko man? Basin lang ba? Lahirag yun na ipaporno. Di sa? Bitaw ko yan, no? Mo, Jud. Lahirag yun ng papa. Isa mo ko. Tibi mo ko. Ano po ko, Papa Francing? Saba, uy. Sukod na po na siya, oh. Papa Francing, gimiya ko ni mo, Papa. Si Marso. Gimiya ko, Papa, be. Ano? Pilak ba? Nayo, taktan ko ni mo. Ikaw ba mingawang Papa ba? Nanggan gani ka mama ko din. Umanjud ka. Ano, hilak sa unlan, oh? Kay dunggan ka. Unlan. Unlan ko hilak? Oo. Ha? Oo. Francing, ano na ba? Ano na, Papa? Gihutoy. Gihutoy. Ikaw, Jud Mas. Gimingaw na sa nero kong papa. Papa Francing. Papa. Layan na sang ningaw nga kakabiyon. Hangtod ning higayon na. Bisan taod-taod ako din sa Cebu. Pero walang kihapon ko mag-adjust. Bisag yun sa paglingaw nga akong kaugalingon sa trabaho. Anong dili kay ko bation? Ang kamingaw ni Day Corin. Ni Dudut o ni Miles. Apan, kung ako na lang ko sa... Labi na sa oras ting katuog. Magkariigid sila sa akong panumduman. Ug ingon sa pagkahikitan ko gihapon, ang pag-ayaw ni Dudut o Miles na ako. Ni Corina. Kung may maayo palang unta kong kita dito sa akong probinsya, dili yun unta kong malayo nila. Dili yun unta. Tawag ko nung mo doon. Lingkod na, Piot. O daw. Ano man din ito? Paminaw. Bisan to way sama ni mo kanggaw. Sayod kagod kay sabot taga. Kay kung wa pa kumisabot nimo, dugay ka nagwa na din eh. Dugay ka na untang mibalik og pangamuti dito sa ibabaw sa bukid. Ang dili kay mga motel ng kuramo dong, mga hoy mampud ko. Ug unya no, kung... Ay mo ba muhilom ka lang? Dili mo sagbat kung musulti ko? Oo daw. Nag-visit si ma'am ni mo, DC. Muli ro siya. Ug dili ko gusto nga may dili mao nga mga istorya na moabot niya. Doon kana ra day, wala problema dong. May krig sinabot ha. Wa pa ta magkasinabot ko ay. Klaro sana ako, aron dili ko masayop. Ang buti mo ipasabot sa imong giingon nga dili ka gusto nga may dili mao nga mga istorya nga moabot ni Ma'am Daisy. Mao ba to dong? Oh, mao na Piot. Lagi. Daan pa ko nga ang buot ipasabot nga dili ko mamakak ni Ma'am Daisy nga
musulti yung ko tinuod. Labi na, magpakisayon siya, bahin ni mo dong. No, dong, no? Sa! Nabuang ka ba? Maghinanggaw mo ka? Ingon mo ka do, nga dili ka gusto nga may dili mao nga istorya nga mo abot ni Ma'am Daisy. Oo niya. Hoy, uklok kago! Kabugo pa ni mo. Usap ka normal o abnormal? Paminaw ni mo dong. Apyot! Dungrige! Ikaw ha, palaguton ko ni mo. Gusto ka lubagon ko ng liog mo. Imong cellphone nun, may nanawag dong. Sakit sa lilo. Tayong pagbuminaw sa Lex Pino. Kitang liog. May gani kay mitingog ang iyang cellphone. Kung wapa, nabali na likod ako na, ugoy. Kalain ka, no? Maglakaw ko ka magaltubang pero akong tiil. Nabali. Pransing, ikaw din eh. Wala. Si Pransing di ang matawa. Sorry kayo, Greggy, nga na-disturbo ta ka, ha? Sa'yo disturbo ba? Ganugod nga makadisturbo ka man. Tingali, busy ka diya sa imong negosyo, sa imong dakong tindahan. Ikaw, Gyud. Di ako spy. Huwag ko karos tindahan. May kay nagkatawag ka, Francine. Karon ako makatawag nimo kay nawa sa kumpitaka katong gamayng papel akong gisuwatan sa imong number. Mau ba? O di, di naman naglamir na ko. Kuan, nang hangyo ko ni busing nga mangayo sa imong numero. Niya, nihatag sa siya. Mau ba? Away problema ng akong bro. Ngayon tao. O congrats na ha? Nag-visit siya na ako. Nakadaig sa isya nimo. Sa imong ka-dedicated sa trabaho. Mao ba, Greg? Oo. O gwa siya magmahay nga naakakaroon niya. Pusbon ko, Greg. Daghang salamat yung kayo nimo. Sa tanan nimong kaayo nako. Sa akong pamilya. Sa tanan-tanan. Tanan yun. Ikaw yun. Basta ikaw. Suod ko ta. Simple talang ko. Kaya naaragyo ko. Buhato na ko ang tanan ng pagtabang mo. Kutubs kumain mo. Salamat, Greggy. Salamat na sa... Ay, Toray. Mauna ni ang imong number? Ako na i-save, ha? Oo. Mauna taon eh. Nipalit ko baratuhon nga cellphone pag sweldo na mo gahapon. Para ba nga... makontakti ka ba? Ay, sus, pastilan ba yan mo? Bitaw? Oh, Toray. Mora ba ito yun mo? Aron lang magpasalamat ako? Wala na ko paabot, ha? Di ka ganaangay nga magpasalamat ako kay kinasing-kasing galing ako pagtabang ni mo. Sangpita lang ko, bisa usang higayon, ha? Kay naara ko permi o andag yung tabang ni mo. Nga, anytime kung may tuyo ko sa amo, magsamok ko ni mo, ha? Magkontakta dayon ka. Why problema na. Basta ikaw, anytime. Greg, kumusta na ka sila karon dito sa amo? Kumusta na si Dodot ug Miles? Si Corina? Ha, Greg? Nakasuroy ka ba dito? Oo, Francine. May mga higayon nga nagkasuroy ko dito. Mao ba? Kumusta sila, Greg? Kumusta si Corina ug ang among mga anak? Si Dodot ug Miles? Okay ra gyud kayo ang ilang kahimtang dito, Sing. Salamat taon kayos, Ginoo. Og nimo, Greg, nga mo'y gigamit sa Ginoo nga matigayon ko diri sa Cebu. Og ingon man, diha nila ni Corina og sa mga bata. Bisan to, dugdili na ako madungog ang pagpakiksulti ni Dong Greg ni Pransing, no? Kay, may distansya man siya na ako din eh. Pero, sa akong sabot, sa iyang lihok, mura o wa siya mahimutang. Mura siya wa malipay nga nanawag si Pransing niya.
Apyot! Wana na. Manawag na lang. Manating ang ragsoting Francing. Salang kayo tuyo na ini, no? Salan ka to. Wadto kita sa ilang kurina, no? Oo, Apyot. Maganda mga auto. Mag-umsa mata dito, no? Ay lang kuno sige pangutana. Buhatan na kunog ditso. Kuno siya kung gisugo ni mo. Diyo ka! Dili ba dong, murag mingon makana ko kadto nga dili na to mo balik sa ilang kurina kay salan ka do murag gidispatchar ka niya, no? At man mo pag-drive di Apyot. Kapisos ko na. Di na lang kumuting okay. Dispatchar ro man dayo na. Ay sa Gretso, ha? Mo di maano na tasunahan. Wapay tag department store. May pamaliton ta dito, dong. So may tuyo na to dito kung watay paliton. Bitaw, no? Ang anak ko ay... Play pagkanimi, pero wala ko magkasabot sa kong gibati. Nagginam-hinam na kong nga makita siya pagbalik, ha? Kini, ibutan rin sa kartopyot. No? Uy, hala! Daghanas atong ipamalit dong, oy! Ug, klase man kini. Dili sa kahurot inay duwa ka semana, oy! Yung na, para ilan ang tanan, no? Kasi pa'y naghatag ni mong katungod nga magsigig pangutanan na kwapyot. Wadong, oy. Munya? Ato tas mga canned goods. Ang cart. Oo, dong. Pero, kredit sa dong, ha? Kining atong karga ba? Pwede na matagdili mo palit ni small kay kining tanan. Naman dito sa inyong tindahan, dong. Unya, barato pa ang dito. Di na ko gusto nga makabati ni mo musulti, ha? Usan na lang yun. Okay. Mabahong ba na to ini kay dili maduko pating hugot ay. Uy, hala, patay dong griki ni. Si Ma'am Daisy ni asabon. Na, humantikaan kang dong griki ha ka? Dong griki do, patay ka dong. Sa kapyot, siya nagsinyas mo. Si Ma'am Daisy dong. Si Ma'am Daisy. Sulti ko no. Sige ka man hinong nagsinyas diha. Sumalaamang ka na. Sulti. Ingon makang dili ko patingugon. Di sinyasan talang ka. Na, kuan ba kan niya sa mall si Ma'am Daisy, no? Nas grocery. Usa? Ay, Japet. Nasa likod ining rack nga atong nimutangan, dong. Sigurado ka? Sigurado kang si Ma'am Daisy na nimo? Ay, ato aron magkaklaro ni mo. Buwang ka. Aron mo to, magkasiguro ka ba? Sige, dinikan. Kaya kung tanaw silom. So, toy lang ay. Hadlog ni siyang Ma'am Daisy. Pero, pastilan. Kuan kining... Mawala mo kong kapil. Asan mo ko ni kadwa? Adiara, kapatay, usakay may tabuan ni ron. Umantikaan yun ni Dudong Ricky ba? Kaya nga nung nangumprag ingon ini kadaghan, ha? Nga naman tani dagharani dito sa ilang dakong tindahan sa merkado. Sao naman lang, ani? Oh, shit. Mura ginug siya. Pero tridis-disi. Pero bisan sa iyang linihukan, kaanggid-anggid giniya. Siupaw! Wow, siupaw! Thank you, Lola Tansya. Bless ko, Lila.
Oh, kaluyan kas Ginoo, Dudot. Thank you, la. Kiss ko, Lola, kiss ko. Thank you, la. Dakos ko, kiss ko. Kusad, Lola. Lola. Kining apo, ha? Manako, kiss. Ako sad. Manako, gakos. Ako man ako, pero ikaw, Miles. Sip-sip. Sip-sip pa nang naong ni mo. Oy, Miles. Da. Dili na maayo, ha? Tala. Diin kagod makatuna na, ha? Bad. Ang lupi. Kayo nga man si Kuya Dudut nga sip-sip ko. Bisan dili gani. Ay, nahibaw ko. Pero dili na maayo, ha? Oh, Lola. Da. Sorry. Takam. Og ikaw, Sabdodot. Ayaw kalimot nga maguwang ka. Oh. Ikaw mooy magda sa imong manghod. Nakasabot ka? Oh, Lola. Sorry. Sorry lagi ka. Ayaw mo kalain, ha? Kung may mga higayon nga badlongon ta mo. Labi na kung makahimo mong dili maayo. Oh. Kahit timan, managsuon mo. Dili maayo nga mag-away-away mo. Oh. Kinahanglan nga magkasinabot mo. Labi na nga kamura dinis inyo og ang inyong inahan. Kasabot mo. Oh, Lola Tansyang. Ikaw, Miles. Kasapot ko la. Sapot. Awagod si Kuya Dudut, Lola. Sorry, Lola. Sorry, Lola. Kana. Sige na. Pangaon mo anang syupaw nga akong da. Lugar lang niya ko diya sa unahan o gamay anang sakyanan nga nagparking nung. Sabi ka iya, anan? Nag-alim na pa yung sakyanan sa amo. Lugar lang. Kadiyot nung ha. Kay ikanaog na ko ang akong karga. Manaog sa ako. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Oh, may hubag tabangan ta ka pagdaan ng imong da, Rina? Ikaw? Maglisod ka man ini kay kartuning gisudlan sa mong karga. Kaya na ko ni. Ayaw na kong tabangi. Okay na ka, day. Ugi ko palihog nung kay ako ning lukdoon. Ay, kanil, taya. Diyan na lang ka, Anong. Ako na yung patabang niya. Mahimo pag di ka mangkilabot. Kaya na ko ni. Sabihin mo na kung saan mo. Gawa kami maimbuot na ko. Tungod lang ba kay gitabangan ta mo? Ug usa pa, wa ko mabalik din kung wa na malihog si Francing nako ngay mo ba na? Oh. Ha? Namalihog ni mo si Francine? La. Oh. Uy, si Corina. Sama niyang kauban nagdaas karton. Si Corina yun. Pero wala kayo ko makamay ang nagbitbit si karton. Okay na ko, be. Limahin mo na. Tuloy ko di Francine kon. Yun na. Ang paduran, be. Pero kung pikit siya tawa na, be. Oh, hey, si Apyot na lang atong musugatan, no? Naghatod na sa grocery nga gipamalihog o gipapalit ni Francine nako. Bisag wa kamo tingog, pero nabaw ko nga namati ka nako ko rin na. Wa tingali malilong nimo nga adto magkumprahan si Francine sa kong tinahan dito sa Sawang para sa inyong mga baligya diha sa gamay ninyong tinahan. Gawas nga barato nito, hatagan pag ito mong discount kung adto mo malit nito. Isot? Ikaw na? Ay, sama na ko rin na. Sugos lawas tayo. Pabuhanay ko. Stilto ka na. Diyan na siya nagpahungaw sa sugos lawas. Makurin! Naay, pinada si Papa Francine ni
Bless ko, Tito Gregi. Bless po ko, Tito. Uy, pagkabuutan ining duha. Salamat, Tito. Thank you, Tito. Ay, salamat kaayo ni mo, Sir Grege, sa pagtabang og alsa ng kinumpra ni Corina nga akong anak. Ay, okay ra nang. May problema na. Pero ay lang kong tawag ang sir, ha? Grigi lang, good. Okay na kayo na. Basta ay lang sir. Ay, maikog ko ni mo, Sir. Oy. Ay, kung good. Kita ramang good. Ha? Ay, parehas na itang edad. Dili nang, uy. Ang butang ipasabot ba nga, kita-kita ra ba? Pare sa kahimtang, mga dili ko magpatawagin mong sir. Aw, pero nalimot kas ako nga, no? Nagkasulti naman ta ato. Inahan ko ni Corina. Ako si Tansyang. Oo, bitaw. Nahinomdom na ko ni mo ng tansyang. Ng tansyang. Sorry kayo. Timing kayo nga sa may agianan paingon din sa inyo, samtang naghuwat ko ni Apyot nga naghatod sa ipamanihiw ni Pransing nako. Niabot ni si Corina gikan sa sawang. Diya sa duol sa auto mihunong ang tricycle nga iyang gisakyan. Ug pagkakita nako nga may karga siya, mahihinungdan nga ako sing gitabangan. Mao ba? Ay, salamat jud kaayo nimo, Sir Grege. Ay, Grigi na lang lagi nang. Grigi na lang. Oh, kuha na lang sir, ha? Kuya Dudut. Oh. Ano yan na Kuya Dudut, oy? Oh. Kadiyot ragod Corina. Oh. Unsa ba, ma? Naunsa naman ka. Kilainan man ko nimo. Unsay kilainan ba? Nakasapot gyud ko. Gibaliwa nimo si Sir Gregi nga suod nga higala ni Pransing. Ngano man gyud ka? Usa ba gyud ay problema nimo anang tawhana? Mahimong imo kong prangkahan. Sultihi ko's tinuod. Unsa ba akong isulti nimo, ma? Nga wa man. Ay, hinaya ng tingog nimo. Kay mapatiantas imo mga anak. Klaruhi ko. Pero dili ka man musulti nako. Wa kay salig nako nga imong inahan. Ha, Corina? Nagduda na jud ko nimo. Tungod ining imong gipakita. Sultihi ko's tinuod. Naibog na siya nimo? Oh, tubag! Ano wa ka mortingo ka? Nagpasabot ba nga husto ko sa akong gisulti? Makurin, ma! Oh, wa pa ta mahumana. Magsulti pa tagtarong. Ni apa ingon din ni si Miles. Makurin! Lalitong siyang. Atuol ko na mo kadiyot ni Tito Gregi. Oh, Miles, musunod rami. Una lang dito. Sige, ikila. Kay mo ato na ko na sila ni Noy Apyot. Dali na, Corina. Kitang duha ang tuyo ni Gregi. Dali na. Gikasubo kayo na mo, Corina. Nangitan siyang nakadisturbo din ninyo din eh. Ay, ikaw, gyud si... Musugot ra ko dong Gregi na. Basta kay ayaw lang kong tawag sir. Ikaw, God. Mauman ka ha, dong Gregi. Salamat yung kayo nandun siyang. Gusto na ko dahil nga makasaksi ka nang sa paghatag na ko sa kwarta ni Corina nga gipada ni Francing. Gawas anang grocery nga iyang gipamaliho namo ni Apyot. Oh, niyang kwarta na. Ang cellphone Apyot nga gipapalit ni Francing para ni Corina. Ay, diara do ka! Niapod ining sudlanan ang cell number ni Francing, ha? Gisuwat sa back sa phone. Siguro yun ni Francing nga may cellphone ka aron nga anytime makakontak siya ninyo dinhi o makapangumusta sab ninyo. Vice versa. Ay, pastilan. Pagka manggihuna-hunaon yun ni Francing, Corina.
Og salamat yun kaayon ni mo, Dong Greggy, nga nahasol yun in taon ka. Nang, basta para ni Francine nga suri ko higala, wala ko'y problema. Naaarag ko. O kung sa gani, may kinahalanon mo o problema mo din, anaarag ko. Niyasab ang akong calling card. Corina, naunsa ka pa nga nagtungo ka raman diha. Dawata. Bye, Tito Greg. Bye! Bye! Anhi ko matogrong gabi sa inyo. Kay karong gabi ini katong ni Dudot ug Miles. Makiklaruhay gyud ko nimo, Corina. Matan siyang. Dili gyud ko mo uli sa amo kung dili ka musulti o mo prangka nako kung unsa gyud tinuod. Kabantay niyo ko nung Greg ba? Dili kinupapo pa sa Corina ni mo, oy! Mulikay kayo siya ba? Murag, nakamalay na gudol siya ni mo, salay mo tuyo niya, no? Sige lang, Apyot. Wa pa siya Mayong makilan ako. pagbuminaw sa Lex Pino. Tanaw tag-asa siya kutob sa iyong paglikay-likay na ko. Tanaw ta. Mga wadang inyong kamingaw, niining ako narong paglakaw. O ayaw sa pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Bye-bye, Papa, nga sinuwat ni Glenn Pino. O palihog ko no, o subscribe sa akong YouTube channel. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.